Naka-cowboy attire nga nakasakay sa kabayo si Mayor Seth Frederick Halusos kauban ang uban pang opisyal sa syudad sa gihimong first Dapitan Kinabayo Mayor Bullet Horse Show. Kapin 40 ka mga kabayo ang giparada gikan sa simbahan paingon na sa punto de desembarko de Rizal kung asa gipahigayon ang horse show daplin sa taas nga baybayon sa Sunset Boulevard. We did this initiative to bring it back as well, no, and to give importance to the horses that along the way have helped our farmers dito sa mga bukid. So this is the first time also that nagparade ta and then we got to bless the horses. Gawa sa mga lokal nga mga kabayo, anaasab ang mga hybrid nga mga kabayo nga gikan pa sa mga inilang rancho sa Bukidnon. Ug mas nabibo pa ang horse show dihang nagpakita sa iyang kahanas pagsakay sa kabayo ang artista, host, influencer og barrel racer nga si Caitlin Stave. First time na ako diri sa Dapitan. Grabe! It's so nice! Like, wapo kayo mong beach. I'm so excited to watch the horses as well. Passion man good na ako. So, I'm just really excited. I'm happy to be here. Kabayo. Minat kayo si Mayor. Cute na mo si Mayor. Dagat. Maroon ba? Like, tubag pa po rin kakitag artista. Excited kami. Laraw sa panggamhanang lokal nga mapaliwatan sa mga hybrid nga klase sa kabayo ang mga local breed nga kabayo sa Dapitan kay di lang taman sa umahan ang ilang mga kabayo kundi pwede sab kini magamit sa lumba ingon man sa mga horse show. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.